sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 10, verse 9, miingon diha ang Ginoo, I am the door. Whoever enters by me will be saved. Will be saved. Nga sa ato bang naigsoon, kining pagsulti ni Jesus nga paningkamot kamo sa pagsulod nga sigpit nga pultahan, ang narrow door o ang sigpit nga pultahan dili usa ka bagay, dili isa ka butang o dili usa ka lugar. Ang sigpit nga pultahan usa ka persona o wala dilain. Ang sigpit nga pultahan mao si Jesus. Mao ang ato ang Ginoo. Nga sa ato pa maningkamot nga kinahanglan kanunay kita nga duol diha sa ato ang Ginoo. Maningkamot nga kanunay nato sundon ang kabubuton sa Dios. Paningkamutan ang ginapantudlo kanato sa ato ang Ginoong Hesukristo. Yang ato ang kasing-kasing dili kumpleto kung mahilayo kini sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nga sa ato pa matod pa ni Mother Teresa of Calcutta miingon siya, it is important that we have to empty ourselves so that God will fill in the more in our lives. Nga dili na ito pagpunon sa mga kalibutanhon nga mga kalingawan o mga bahandi ang ato ang kaugalingon o kasing-kasing labaw sa tanan, puno na ito kini sa bahandi nga anaa ang Dios matag ilaw sa ato ang kinabuhi. We desire for God. Nga kanang imong pag-desire, ang imong pagsimba, imong pag-ampo, imong pag-novena, uban pa, wala tayong pulos mga igsoon kung kana dili nato kuyugan sa ato ang mga maayong binuhatan. If we claim that